to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mahigala. Governor Pam Baricuatro ni butyag atol sa iyang unang State of the Province address kung supa nga dunay utang nga 1.1 billion pesos ang Kapitolyo kasagaran ini mga infrastructure projects. Straight to the point. Atol sa iyang supa gidetalye ni Baricuatro oga ang gihulagway niini nga irregularities everywhere og ang kakuwangan sa pagtagad sa healthcare services sa probinsya. Straight to the point. At nagpagtagad mahigala gahapon anindot tong speech mga kaigalaan State of the Province address ni Governor Pam Baricuatro mahigala magkapanimbaot sa balhibo. Labi na katong iyang giingon na Indekin o Inday RV katong portion nga unsa to iyang gisulti ako lang tong paminaw dugang no ingon siya nga I don't expect you to love me but I expect you to love your constituents. Straight to the point. Niining iyang direksyon mahigala paghatag o pagtagad sa mga hospitals sa healthcare mga kaigalaan nga gibiyaan ni Gobernador Gwen Garcia. Straight to the point. Iya mga higalang laslasan ang budget sa mga district hospitals. Karon si Baricuatro mahigala ni hire og daghang mga doctors, mga nurses gideploy na sa mga hospitals. Mao ni ang kalainan kay kato si Gwen lahi mga higala ang iyang direksyon. Suroy-suroy Sugbo, pasigarbo sa Sugbo o doon na pagihapitanan sa Sugbo. Nga gipangtukod ni Governor Gwen Garcia, dito gipamutang tag 6 million pesos ang budget mga kaigalaan sa hapitanan sa Sugbo. Straight to the point. Wa gyud gamit unsa man ang hapitanan sa Sugbo. Alang kuno sa mga turista nga mohapit ngadto. Bisag kinsang turista kita kasuway man ta mosuroy taglaing lugar. Mahimo tang local tourist, madto kag Siargao local tourist ta dito. Madto ta mga higala og Camiguin local tourist ta dito. Madto tag Bohol local tourist ta dito. Mahimo sa tang mga foreign nga mga turista inday kay mga adto tagawa sa nasod. Kasuway man ta inday adto na to targeted kay nang atong adtuon. Moadto ta mo bisita ta gusto ta mo tan-aw sa mga lugar nga mga tourist destinations dili ta masig pahoy-pahoy nga hapitanan sa Sugbo. Gyud gamit mga sukid dig paminaw. Kana mga turista pag-abot sa Sugbo ilan ang i-plot daan unsa may imong gusto nga tuon mga tukog Uslob adto ko sa Butanding paghuman mo adto kog Sumilon Island nya paghuman mo tabok ta sa Malbual inana na probida mga sukid dig paminaw. Anong mabutang-butang pamangyud oga kini ning hapitanan aron nga magasto ang kwarta kunuhay do na infrastructure. Gibutyag pa ni Governor Pam Baricuatro nga do na pagitukod nga hapitanan kunuhay nga dili gyud mahapitan. Labihan ka sudlunon mga higala nga dito gibutang aron na gito nga picturean inday completed ang project. Aron lamang gyud nga kunuhay na ay proyekto na implemented completed. Dili mao ang prioridad mga higala. Mao na karon ang direksyon ni Governor Pam Baricuatro ang healthcare sa katauhan. Nagkuwang mga higala og mga doctors, mga nurses, mga medical personnel, mga tambal ang ato mga hospitals. Straight to the point. Napo kabukod ang gibutang ni Gwen. Gahapitanan sa Sugbo hasta mahigalang kamutis gibutangan indekin. Hapitanan sa Puro sa Tudila ang kinini ang tanan nga mga lungsod sa Kamutis dunay hapitanan sa Sugbo. Unya ang hospital sa Kamutis kumusta man? Straight to the point. Atong hatagag pagtagad rubuntagas tuman-uman usab dining atong tulumanon ginyong tulumanon. Straight to the Muna point. nga miingon siya na nawagan sa board suportarin ni ang atong direksyon karon sa healthcare. Ayaw ko matud pa ni Governor Pam Baricuatro di ko mag-expect ninyo nga mahigugma mo nako ayaw. Higugma ang inyong mga constituents. Kay kini atong gibuhat dili na para ako, para nila sa atong mga constituents. Straight to the Sa point. inyong mga constituents. Straight to the point. Panindan nato ang provincial board unsaon nila pag-react. Unsa mahigala ilang mga aksyon, ilang mga legislative mga higala nga mga agenda unya. Niining pamahayag mahigala sa atol sa State of the Province address ni Governor Pam Baricuatro. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, Mandawi City Lone District Representative Imari Lulipap Uwano Dizon, niklaro nga ang nahugno nga flood control project sa Butuanon River sa habig sa Zone Talong Paknaan matod pa giplano, gipunduhan o gi-award niadtong 2019 nga dili pa atol sa iyang termino. Straight to the point. O ni ang atong gipadtuan kagahapon ni Idol Tweety pero nakabsan ta sa oras mahigala no. Umikan sa kagipot sa panahon manawa na to matiwas. Katong lain na po mahigala nga na hugno nga riprap mga higala didto sa Butuanon River. Straight to the point. Gibutyag ni Congresswoman Lulipap Uwano Dizon nga matod pa niya
Kana mahigala nga panahon dili pa iya. Panahon pa na ni Mayor Jonas Cortez. Straight to the point. Yun na itulubagon si Mayor Jonas din yung kalakiha. Samtang sa pikas bahin, DPWH Secretary Manuel Bunuan temporaryong nisuspenso sa application alang sa leave of absence sa mga opisyal sa personnel, mga officials o mga personnel sa ahensya kung ang rason personal. Apan exempted hinoon kung medical reason ang ibutang. Straight to the point. Sama po ni tao na mga higala sama ko ni pasabot ni Bunuan day. Inalan taga DPWH sa why mo leave ron. Saman nga naman nga atubang mo og problema. Why mo leave? Bida kini hitabo may gala kin Secretary Bunuan tinuray lang. Angay matarong na gyud taon Secretary Bunuan kung dunay nahabilin pang garbo nimo no sa imong pagkatao ug dunay pay nahabiling uwaw nimo sa imong pagkatao. Resign na diha. Straight to the point. Ayaw lisod-lisod ang presidente nga sapay mo tangtang nimo. Straight to the point. Og si Bongbong Marcos sad makita nimong leadership indeken. Og tinuod kang leader nga kung kamaog gyud ka mo tanaw i-file out na. Why gamit? Ha? Straight to the point. Dili kay 545 billion palpak nga project sa flood control. Okay ka lang? Kung ikaw may Bongbong Marcos ana, ni ay tao manghigala nga mauuntay mong alter ego, ha? Kunya paghuman dunay palpak, dako kay nga pagkapalpak. Ibutang ta lang, granting for the sake of argument nga dili kawatan si Bunuan. Granting for the sake of argument, but under sa doctrine of command responsibility iya ni nga tulubagon. Straight to the point. Nagmagahi gyud nagmagahi gyud. Straight to the point. Bisan nahibaw na, doon na mga sinyalis. Ang Malacanang mahigala gi-confirm na ni DPWH kanhi, Secretary DPWH Singson. Kanhi DPWH Secretary ni kanhi Presidente Pinoy. Noy ni Aquino, Kato si Rogelio Singson mahigala. Bitahan ni Rogelio Singson panahon ni Pinoy kay way kinawatay daghan. Straight to the point. Doon na gihapon, pero dili ka pareha karon. So gi-offeran na sa Malacanang nga maoy mo puli. Dili mo mibalibad si Singson. Pero kanang pagkabalibad ni Singson malagmit nga ni balibad siya kay di man mo hawa sa Bunuan. Kung mutaga tagan tanig pagtagad sa tubuan uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Wa mo sugot nga pabalikon kay kinini ang matod pa niya. Kinini ang di lang sa ako kay buwagan ko sa kong asawa kung iyang bali iya ko nung dawat. Pero malagmit nga di na sa musungangan mainsulto pod mga kaiganan parihagon mo mga engineers. Ridro daan diha, hawa daan diha Bunuan. Para nga pulihan ka. Kaya di may mas tarong-tarong, Straight to the point. Ini mga higalang sekretary ni Pinoy kaniadto. Purya-buyag ha kato si Presidente Noy ni Aquino mahigala. Kato ang gitudlo nga DPWH secretary kung tan-aw nimo ang record. Kayo record kinis Bunuan. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad lumutaga sab sa atong uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang usa ka buwan ang bakasyon ni kanhi PNP Chief Nicolas Torre. Babakasyon ng usa gyud mga sukit tig paminaw kay murag medyo di malikayan nga siyempre tao man lang sa story. Isa pa man nga ipakita niya siya ang kalig-on pero medyo apektado magigamay. Bisag dako siguro nga apekto. Una nga dunay usa ka buwan mahigala nga pagbakasyon human siya natangtang sa pagkahipi sa PNP. Straight to the point. Salamat hinon story sa nisuporta kaniya og matud pa dili sa angay nga kaluyan kundi ang milyon ka mga tao nga naga balik-balik na o kabiktima sa mga pagbaha sa nasod. Story may gala in fairness aniha. Medyo kamaoro ba ginibudag ko duda ko ini pagka college ani mahigala. Naapil ni sa kanani ang PNPA nga mga katong boxing team nila day. Nagduda sa ko nga gawas nga boksidor ni sa pagka PNPA pa niya. Philippine National Police Academy murag sito sa ni mahigala propagandist po ni. Medyo kamausap siya ba mo kan ba? Medyo may pagka-propagandist po ni. Boxing, so-called boxing. Pag-abot nila mahigalas propaganda. Mantigom sa propaganda mga kaigalan. O di ni mo pugna ni, delikado man. Kay kinini ang may mo propaganda. In fact, bisa pagitangtang sa serbisyo story indekin. Ni adto sa dilima, nagdag cake. Ikubiran niya po sa media, kay laliman ka na mahigala. Yang gihatag cake dito sa kongreso si kinini ang Congresswoman Laila de Lima. Sa ba kay tuyo dito rin?
Unsa kay mga katuyuan? Ha? Unya mingon ba story nga imong statement sa ayaw sa kay nagkan pa ko ako pag i-compose. Pagka thrilling no unsa kay iyang buhian nga statement ituri indekin? Ha? Basin niya hinuon og kananaang i-negotiate sa gyud siya unya. After sa iyang kuan nga ayaw lang sa patakang sulti nila kay basig mga kay matod pa niya nag-compose pa ko sa akong thoughts. Basin unya gining-compose sa thoughts mahigalag doon na ipangyaw-yaw ni unya nga doon na sa mga sikretong nahibaw-an unya. Mabulabog niya tanan hinuon ning kalakihan. Asin pa mga higala og maam-aman pa nila si Tore. O pero ikaw may Tore, kamaumang ka, bright boy masag ka, kasabot sa ka nga og humani mo din ha, dili mo hawa story sa may mahitabo o magpaugat di mo hawa ang 4-star general niya mahigala naa magpabili niya ha. Sa ato pa mahigala si Lieutenant General Nartatis magpabilin nga OIC. Malimited ang gahom ha. O magsamok-samok sa diha mga kailan nga naman maglingkod-lingkod ng story mga story sige lang basa-basa lang kung newspaper dire. Kaya muhawa siya mahigala iya sa banaon nga unsa man ning imong hatag nga kananaang posisyon dako ning nga posisyon o rolog-olog. Dini uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Ari sa atas ng mga isgutanan rong buntaga mga higala. Karon pizza 30 naman di ay gyud ni store. Pizza 30 naman ta inday kin. Agosto 30 ugma Agosto 31. Unya pag Lunes pizza 1 na September na. Beer months na mga higala. No? Beer months na. So ato na sang mabati mahigala si Jose Marichan. Ayang popular nga kanta mga higala nga Christmas in Our Hearts. Pero mura og September 1 na gud. Nya kanang September 1 mao na kana mahigala ang pag-resume na atong atangan. Resume na mahigala ang Senate Blue Ribbon Committee sa iyang investigation labot sa flood control project. Straight to the point. Ayay atol gud sa unang adlaw sa Bermans opening salvo gyud. Resume mahigala ang Senate Blue Ribbon Committee. Murag maapektaran ang mga pinaskuhan ng DPWH sa gikan sa mga kontraktor da. Kaya doon na, magiging mga pinaskuhan mga kailan, di ba na malikayan? Musugod na mahigala si Jose Marichan o kanta, sa tunay, whenever I see boys and girls selling lanterns on the streets. Sinsya lang mga kontingog mahigala kay bida. Askang paita mga kaigsunan itong more or less lang oy. Aron September 1 doon na naging mga magpatukar ng radio station. Ambot na kasi Idol Boyki mahigala magpatukar ba kasi na ng maong kanta. Ang uban mga kaigalaan mura man og kinini ang ganahan kay basta mo Birman sa gani mahigala. Mura ganahan na mo patukar mga kaigsunan pero bida. Unsa na day? Anang tukar ni Kwan? Si Marichan mura sito kay mo kantas Boyki ana. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Sinsa lagi mo kay more or less sa magin kining kantahan may gala medyo pagpahinomdom ni nga kamong taga DPWH apektado gyud yung regalo ron sa mga kontraktor. Kay dako mang problema mga kontraktor gid ron, ha? So ang ilang ipamutos og katoto ang mga binandol unya, ha? Nga mga pinaskuhan atul Pasko medyo apektado gyud kay kanang pamilya Diskaya karong September 1, sigurado patawag man gyud. Mutunga naman gyud kay doon na giping pamirmahan ron nga mga supina indekin. Ha? Doon na may mga supina. Nan og dili matunga, delikado og mga contempt ni. Unya, kung makontem ang kontraktor o mapreso ang kontraktor, unsa pa may ilang pinaskuhan unya ini ka Desyembre.
Wala ni agi katawa mga sukitig paminaw. Ako sa ni unahon gamay ni naghantag mga issues pero tungod mo resume na ang Senate. Imagine ka ugma, wa daw tay programa ugma po balik ta Lunes yan, mo resume na. Wa pa na to mahumaghisgo tong katutuang kuan, manghisgutan tong unang Senate Blue Ribbon Committee. Mutambong na diha gyud katungo manambong pamilyang Diskaya ang katong ilang giingon nga DPWH is the key. O pananglitan o kanabitaw sa mga Muslim doon na sila mga sawa na sila unya doon na sila mga higalay mga ihatag nga dori by termino na day o kana mga bugay ba inighatag og bugay ni store mga sawa kaso sa kababae adto kas ginikanan pangayuan kag bugay either kwarta or hatag kagkuan na mga puna sa uban gani nga mohatag kag duha ka bukabaw doon na ganit tay intern diri kani adto nga ang iyang maguwang nga Muslim nga mong intern iyang maguwang na minyo ang nakahatag sila kuanday mga 1 million kuno 500,000 gihatag dito ang katunga lang sa kanan mga gihatag na pwede man mo na gitawag og bugay dori mga kahigalaan may termino ana no ihatag na manimo dito sa kababayan kung ikaw lalaki mga sawa ka mo nang di basta-basta mga sawa ka dito ni store kay kuan man kanang dako magasto ni store. Ang ginikanan inigos ginikanan dong unsa may imong ikahatag sa akong anak mga sawa makaka nining akong anak ug moingon ka ni store nga na murag payong lagi akong ikahatag ma'am sir na di na pwede dong. Pero moingon nga payong ni ma'am pero dunay Rolls Royce. Sa sakyanan ni Indekin Rolls Royce. Payong na pero gipakapinan og luxury vehicle. Maingon siguro yung kana dong okay na dong. Liman kag tag 40 million ang buok atong maong kwan. Mutago sa 56 million, 40 million to 56 million ang Rolls Royce nga naay payong mga higala ha. Ay musugot na dang ginikanan ingon nga unsa may imong ihatag nga bugay Rolls Royce ma'am nga naay payong medyo Clarex na pero imong inon payong ma'am payong pagman mura di ta pwede na doon o pero na may Rolls Royce. Ato lang agi katawa mga sukintig paminaw na kini si bunuan prangka-prangkang pagkaistorya kung ako'y pasultion o doon na pa'y nahabilin nga wow kini si bunuan may gila dapat mo resign na siya sa iyang katungdanan o kini si Bongbong Marcos kung dili mo resign sa bunuan magbagahi gyud si BBM mo sikara na nil bunuan day o ikaw leader ka manghigala nga dili ka weak leader tanaw nimo kanang imong tawo mo nakadaot na ng imong administrasyon. Straight to the point. Sikara na nimo nauna pa mga hinugsikad story mga higala nga niadtong iyang State of the Nation address atol sa suna sa presidente mga kagalaan iyang gitirahan ang flood control apan si Tory iyang gidaig tindog pa story nagtuon taon story mga higala og pinangga sa BBM pero gisikaran siya mga higalang John Vic Remulla pero kana si bunuan og duda pa'y nahabilin nga garbo ining bunuan dapat ikaw bunuan ikaw na mo resign daan ay tagay kalisod ang presidente og di gid mo resign sa bunuan si Marcos Bongbong mao mahigalay mo sikad o sa may mga rason klaro kayo mahigala ato ta sa serious nga reason pero sa di pa tama to sa serious nga reason alas ta sa medyo katawanan bang rason ba nga angay na siyang mo resign og angay na santang tangon di sa tama to sa serious alas ta sa katawanan sa dumi asa man tong katawanan dong di pangutana siya ni Kwan Marcolita man bebe asa man kani kano be ato ipabati ko na kani sige audio sige audio dong okay di mabati be 55 Your Honor. Ilan po 55 Your Honor. Balik 7 times 15 ilan po 7 times 15 ilan po yun Mr. Secretary 55 Your Honor. ilan po 55 isa mo tay og ikaw taga DPWH ano mo tabang naging-ingon sa secretary nga secretary kining resign na lang bitaw secretary oy unsay pangutana ni Marcolita 7 times 15 ilan po
bida po si Marcolita, apilon mo sa pangutana ng mga kuan. Pero expected man na mga higala kay kanang engineer go kaday, ha? Engineer go ni mga kagalaan si kinini ang Manuel Bunuan. So siyempre expect sa gyud ka kamao gyud kayo mga higala eh. Or kamao gyud siya pero wa na siguro siya maanad og kwintada ginagmay. Tanawa, balik dong ang pangutana dong. Kani nga pangutana ni Marcolita. Okay. Go dong, go. 7 times 15. Ilan po yun, Mr. Secretary? 55, Your Honor. Ilan? 55, Your Honor. Pila. 7 times 15, pila. Balik dong. 7 times 15. Ilan po yun, Mr. Secretary? 55, Your Honor. Ilan po? 55, Your Honor. Kini ato lang giagi katawan ng gamay ha pero bida. Hasta taga di PWH ani naminaw ron maingon gyud taw sekretary. Kuan na lang siguro sekretary oy kini ni ang gawa sa kanang seryoso ha ato lang sa giuna ning medyo katawanan sa gamay. Adi ko ningon niya kuan pero usa man ni simple arithmetic ra man 7 times 15. Ilan po? 55. Simple arithmetic di gyud madaing taon og 55. Og ari ka sa simple arithmetic mahigala kanang mga simple ra kayo. Kanang nabilong man na simple arithmetic ang addition, subtraction, multiplication o division. Simple arithmetic bisa pag imong i-multiply, i-divide, imong i-subtract mga higala o imong di ba? Addition, multiplication, bisa asa na. Simple arithmetic, di mo gawas ang 55. Isalan man kalakiha. Wa pay labot sa bugat nga rason ha. Kani palang daan bida. Mo resign sa bunuan na day. Resign na lang bunuan oy sus Ginoo ko. Di pa ta magisgot may simple arithmetic lang sa di pa ta mo ngadto sa algebra kay katong algebra mo gahir-hahir naman geometry trigonometry ngadto calculus ayaw lang sa dito napita ari sa tasas kini ang simple arithmetic. Di ba sa ingon niya pagpanaway ba pero bidalain paminaon. Asa ba ni pwede po ingon sa bunuan wa na kumaanad og ganang ginagmay kwintada kadto na magong binilyon. Na kanang dapita mga higala medyo alanganin kani dapit ni sa medyo katawanan gamay adto ta sa seryoso. Asa man tong ka Marcos dong ni adto si Marcos sa iyang gisusi katong guni-guni gyud nga project guni-guni. Pag adto niya wa gyud ghost project yun, kani be, ato paminahon. Well, more than disappointed. I'm actually... I'm getting very angry. This is what's happening here. Paano naman? Wala talaga. 220 meters, 55 billion. Completed ang record ng Public Works. Walang ginawa, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila. So, yes. Sir? Sir? If all of these projects were properly executed and implemented, ang laki nang nawala na problema sana sa atin at sa mga taong bayan. At saka mas magiging maayos hanggang irrigation, hanggang water supply, fresh water supply for household. Pero ito yung ginagawa nila talagang nakakapinsala ba sa mga local residents. So yes, it's no, I'm not disappointed, I'm angry. Sir, there's a COA fraud audit of Bulacan projects. Anong end goal nun, sir? Filing cases? Yes, if need be, of course. As I said, ang trato namin with all of this, siyempre marami yan. For example, falsification na ito.
yung ganito, dahil nag-report sila na completed. Hindi, kitang-kita naman na hindi completed. So immediately, that's a falsification. So that's already a very big violation. And for the big ones, talagang I'm thinking very hard to pipilahan natin sila na economic sabotage. Because economic sabotage is very clearly tignan natin yung utang ng gobyerno ng Pilipinas, ng Republika ay mababawasan kung naging maayos lahat itong kasi ngayon babalikan na natin ngayon to, saan napunta yung pera, hahabulin natin, kakasuhan natin sila, how long will that take? Hindi ba? In the meantime, we have to actually still build the flood control project. Sir, nationwide yung filing. I'm sorry? Nationwide po yung filing cases if need be. Well, no, it depends on what our findings will be. So there's a legal team working on that. But in the meantime, we are continuing to go through the records of Public Works and all Okay, freeze dong. to see kung Okay, kini imisita si Marcos mismo dito sa area. Guni-guni ang project. Wa diha ang project. So kay wa diha ang project, this is syndicated mga higala oy, ha? Syndicated kini kanang migawas ang kwarta. Implemented, completed ang report. Unya way nakitang project. My God. Sindikato kini. Apil ba ka si Bunuan, ibutang talang way apil si Bunuan pero nagdanghag ka sa imong pagkasekretary. Straight to the point. Under your watch, 545 billion flood control project ang nadaot. Ano man may magkamahigala kini day usa ka syndicated nga kawat. Kanang kontraktor og dunay project nga i-award mahigala, himuon na dito mga project, dunay pag-inspector gikan sa DPWH. Naay na assign na daghan ka ng engineers diya sa DPWH mo inspect na dito, mutan-aw na dito. Unya dunay progress billing ana. Di man na kausara mga higala ang billing. Dunay progress billing. Usa ba progress billing nimo diha? Og inyo lang po sa contractor pirmahin lang sir, inyan lang diha nga kanang kini ang implemented, completed. Og ni pirma ang engineer, ang inspector. Di ka mo sango dito po mga higala sa iyang labaw. Pagtanaw asaman ng mga pictures ani. Simple lang kay ni store. So nganong ni pirmahan mahimang mga pictures ani asaman na ko ani ato susihon dito. Og ikaw po mga inspector mga higala inanang project. Makuyawan sa kaog dili ni ma-appeal po nimong boss dito mingon ang contractor o di ay imo. Pirmahin na lang ni ina lang nga completed, implemented, completed. O pirma ka. Mabuking pa lang kasi mong boss. Unyang mingon contractor ay nagkabalaka ako na ibahala sa mong boss, okay na to siya. Sumuning hitabo subaya ko na nganong nga no do na may guni-guni. Ngano do na may mga ghost projects. Unya hantod don why na nga tangtang anang ghost projects? Why na nga suspenso pa ana? Mr. Bunuan? Straight to the point. Mr. Secretary? Kani mo serious nga rason ha? Nga kung doon na pa'y nahabilin mga higalang uwaw o na pa'y nahabilin nga uwaw to save mga higala sa imong naong o at least pag-save sa Department of Public Works and Highways karon ha? Nga kung ikaw membro ka karon, ikaw trabahante sa DPWH puriya sa mga tarong ha? Napamagay mga tarong nga nahabilin pero mura kang tibok organization apikado rong panahon na mura di ka ganahan mahibawan nga ikaw mga higala empleyado sa DPWH. Prangka-prangkang pag-istorya. Ma-proud bago ka na nga organization in Deken? O sakay ka karon noon, di naman sa musakay, di pasayrohan sa kinan na alam mga sakyanan ng kasagaran. Now, di ka ganahan mahibawaan nga taga DPWH ka. Nga to lang nga gikataw-katawa ha. Wa, guni-guni. Gisubay mahigala ni BBM dito, asa man? Ghost mga higala ang maong proyekto. Unya, si Secretary Bunuan, di man pwede dili ni syndicated. Ay kung ina mahigala nga, nigawas dito sa inyong accounting. Ang kwarta na chike mahigala, gawas na dito. Doon na ni mga, dili ni usa ka tao lang ang involved. Asa ba na mahigala ka ng inspector dito, gamay ko naglanggo ng inspector.
Pagabot sa district engineer, gamay ra na. Mahibawaan ka sa mong boss nga nagbinuang ka. Di na pwede, pero ang tanan gitagaan, everybody happy mga higala, ay sos. Amo ka na nga, para nako no, kini Secretary Manuel Bunuan Abot, kano sa ka madlutlag uwaw ning tawhana mga sukitig paminaw. Otro por BBM, ug tinuod ka mahigala nga, seryoso ka ning imong gipahigayon nga investigasyon, mas credible man gud inday ken, tan-aw mo ray, mas credible nga ta ako gitangtang sa bunuan kay pulihan tuglain. Nauna pa minog gisikaran story, ang ayan naman hinupod sikaran pero nauna pa mahigala katanggal si story kontrang bunuan ngilngiga oy, ha? So kinini ang og dili makahimo ang presidente ana, basig weak gyud siya nga pagka leader siguro, di ka gani kahimo ana, medyo do na kay kakulian nga pagka leader. Limang kag pila ka billion sa 545 billions 545 billion pesos ang naa sa flood control mga sukid di paminaw nga napalpak unya si bunuan may gala pabaga lang gigapos naong mga kahigalaan. Otro pos BBM di lang pod manghigala mo kuan mo na kini story day og imong basahon inday ken og moingon story total si bunuan man matangtang niya ako i-floating na lang ako status di na lagi kumuhawa sa PNP. Bahala maglingkod-lingkod ng kuskam krame, magbasa-basa na ko newspaper basta di kumuhawa. At kini mga higala dako kay ning insultos katawhan Pilipinon oy. Ni ay dakong kawat mga higalas gobyerno. Walay gihimo mga kahigalaan. Naigagmay kawatan na nangawat ng isnat sa ginagmay priso na yon. Pero kining dinagko ambot lang. Wa gyud mga higala intay. Hesus Ginoo ko. Unsa naman ning kalakiha. So diha nimo mahibawaan kung unsa ka seryoso si BBM ni niyang giingon nga iyang investigasyon. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Panyo sa Straight to the Point.